nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Maingon Santo. sa sinungdan karon og sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nanginahanglan sa imong Dios nga kaluoy. Ang ikatulong nga misteryo sa kasakit mo ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa mga maidlot nga tunog. Amahan namo nga naa sa langit, wag daygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga napasayo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunong alwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya Amen. ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya Amen. ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya Amen. ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo.
Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulan manusab ang bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa nakakanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulan manusab ang bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa nakakanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulan manusab ang bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa nakakanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulan manusab ang bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasaywa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impierno. Og dadaang tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nanginahanglan sa imong Dios nung kaluoy. Ang ikapat nga misteryo sa kasakit mo ang pagpasan sa mabugat nga krus ngadto sa bukid sa Kalbaryo. Ang mahal mo anak ka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Pinisayo ka, Maingon sa Ang langit. kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang usab ang bunga sa tiyan mo nga Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala. Karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala.
karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon og sa gyapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Og dadaan tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nanginahanglan sa imong Dios nung kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit mo ang paglangsang sa krus ug pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, tini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, na bulaan manasab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Amen. Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya Amen. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya Amen. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya Amen. sa mansana, kug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. O dadaan tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong nanginahanglan sa imong Dios nung kaluoy.
Maghimaya kahara, inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo. Mga hiningnan ni anak ni Eva, nagapanghupaw kami, nagagulong, nagapanghila kami, hiling kalibutan na luhaan. Inahana mong magalampo, ilingin mo kanamo, kanang imong mga mata nga maluluyon. O tunubos sa tinibangin, ipakita mo kanamo, kanang imong anak na si Jesus. Ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Igampo mo kami, Santa Inahan sa Diyos. Aron may mo kami tako sa pagdasa sa isaan sa Panginoong Hesus Kristo. Mag-ampo kita, O Diyos, bansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon, o pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Makakabuton daalang kanato sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugyan among ipangamuyo kini nagpalandong ni mga misteryo sa Santo Suyamot nga Rosaryo. Sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot. Makakapot sa ilang isaan, pinaagi sa maong Kristo nga atong Ginoo. Amen. Pagampo sa kalinaw. Hari sa Santos nga Rosaryo, niling maulga-ungkak na sa kalibutan. Among isalig among paglaom o kaluwasan. Kaloy ikining kalibutan nga nawatas-watas sa makalilisang nakasamo. Nagdilaab sa kalayo sa pagdumot. May agom sa iyang kaugalingong mga sala. Hinaoton ta ang imong mahal nga kasing-kasing. Matandog sa daghang mga kasakit. Mga kadaot o mga makaluluoy na talanawon. Inahan sa kaluoy o hari sa kalinaw. Iampo kami yung ibalik kining kalibutan nga nakagugot. Ngadto sa makakarunganong kalinaw o matuod nga Kristo. Ihalat na mo ngadto sa imong inahanong kasing-kasing. Ang among banay, ang among yuta nga natawhan. O ang tibuok nga katawhan. Panalipdiw, luwasa kami o kasing-kasing sa imong malaunong kamanggiatagon. Himo ang mga tao mo sabot o mutuman umba sa suko sa imong Diyos nung anak. Mapinatiay unta aron ang tinuod nga kalinaw. Matunay diya sa katarong o matuod nga Kristo. Amen. Hinaot pontang imong Diyos nung panabang magpabilin ka namo sa kanunay. Amen. Hinaot pontang mga kalag nga tanan sa purgatorio pinaagi sa imong Diyos nung kaluoy magpahulay sa kalinaw. Amen. Hinaot pontang bendisyon sa Diyos nga mahal nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Magunsad ka nato ug magpabilin ka nato sa kanunay. Amen. O Virgen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave
anak, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nobena sa Batang Hesus sa Praga. Tumuloy, O Jesus ko, kinasing-kasing nga pag-ampo, kasamo ipalayo, o alaang Jesus, tudloy pagpaubos, ang ulipon mong kabos, kaputli o katimos, o balaang Jesus. Pagampo ngadto sa Batang Hesus sa Praga. O Diyos nung bata sa Praga, o sa gihapon sa dakong makagagahong nga Diyos, pinaagi sa gamhanang panlaban, sa imong santo suyamot nga inahan, o pinaagi sa way sugod nga kaluoy sa imong gahom. Tungod sa imong pagka-Diyos, ako nangayuko sa mauyunon nga tubag, sa tuyong kinasing-kasing among gipangayo ning nobena. O Diyos nung bata sa Praga, pamatia ang among pag-ampo ug gitugot ang among gipangayo. O Diyos nung bata sa Praga, pamatia ang among pag-ampo ug gitugot ang among gipangayo. O Diyos nung bata sa Praga, pamatia ang among pag-ampo ug gitugot ang among gipangayo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual luwasta kami sa lautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Anak ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Gamhanang nobena, sama sa pagsalig, sama sa pagkabata, Pagkabata nga pagsali. sama sa pagkabata nga pagsali. O Jesus, kinsay nag-ingon, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug kamo makakaplag, tuktok ug pag-aablihan kamo, pinaagi sa panlaban ni Maria, nga imong santo suyamot nga inahan. Ako nagatuktok ng ngita ug nangayo, nga tugutan ng among pag-ampo. O Jesus, Jesus, kinsay nag-ingon, ang tanan nga inyong pangayoon samahan sa akong ngalan, itugot niya kaninyo. Pinaagi sa panlaban ni Maria, nga imong santo suyamot nga inahan, mapaubsanon ug maghaton nagapangayo ako sa imong amahan sa ngalan mo, nga tugutan ang among pag-ampo. Pero Diyos, kung pinanap ang yala di kanino si Antonio Latoy. Ay Antonio tugot amang nga kadawat niya sa mga pangkos. Magmanag tayo ng kumbili. Anay ikaw sa kanina magpandong lahat. Pero ikaw pa ang mga balatian di ka sa ulo hangtod sa mga palapag.
Paghatagi sa imong mga milagro o kaluoy pinagi sa imong mga pagpasaylo sa imong kakulang ng lahat kanon. Mortal man uli nga naglawon ko nga mauli. Santo ni Datoy, bikay sa among panimalay niya. Malaktay ng ibang liha kanon. Sa kanina ng O Jesus, O Jesus, kinsay nagingon, ang langit ug ang yuta mo labay, apan ang among pulong dili mo labay. Pinaagi sa panlaban ni Maria, nga imong santos uyamot nga inahan. Masaligon ako nga ang among pag-ampo tugutan. alam usap ka na mga panaligo na kanila kanon. Sa among mga pagtusulod sa mga mga kasing-kasing ni Diyos naman. Kaya ko lang ang pinangasusan namang tuburan sa kanon. Linisi sa kanulay ng among kasing-kasing. Arong matapil namo ang mga dili man mga tentasyon. Busa na bilang punitin kanimo sa mga bikinahanglan pang espiritual, pang material, financial ug ekonomikal. Ikaw ang gilauman aron ang mo sa buhat ang tanan ng imong mga taas nga gihatag mo kanamo sa matag usa. Kaya ani ang kanimong kalibutan, magapadayon diha sa imong mga pagmisyon alang kanimo ug alang sa among kaluwasan. Salamat Ama sa imong magkananayon nga pagsapnay kanamo susama sa imong pagsapnay Ginoong Hesus sa tibuok kalibutan. chaplet. Diyos ng batang Jesus, among giampuan ang imong cross. O dawaton ko ang tanang cross nga imong ipadala kanamo, nga makapahimot kanimo. Bulahan nga Santisima Trinidad, ihalad ko kanimo tungod sa kahimayaan, sa santos nga ngalan sa Dios, sa tanang maghalad sa putling kasing-kasing, sa Dios ng batang Jesus. Ug ang pulong nahimong tao, O magpuyo uban kanato. amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang dalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunoa luwasa kami sa kadautan. Ang pulong nahimong O tao, magpuyo uban kanato. amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunoa luwasa kami sa kadautan. Ang pulong nahimong O tao, magpuyo uban amahan kanato. namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga napasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunoa luwasa kami sa kadautan. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyo uban kanato. maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Ug Amen. ang pulong nahimong O tao, magpuyo uban kanato. maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyo uban kanato. maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyo uban kanato. maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang pulong nahimong tao, O magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Ug Amen. ang pulong nahimong O tao, magpuyugan ka nato. Amahan na, maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Diyos ng batang Hesus, panalangin o panalitdi kami. Pag-ampo sa batang Hesus sa Praga. O batang Hesus, pinaagi sa panahon ni Maria nga imong inahan. Mangayo kami sa imong panabang nga among ikinahanglan. Mituwa ko nga ikaw makagagahom o makapanalipod ka namo. Puno sa pagsali kaniya ko sa imong atubangan. Nagtuwa ko nga imo ako matagan sa grasya. Nagbasol ako sa akong mga sala. O naghangyo nga ilikay kami sa mga kasalanan. Itugyan ko kanimo ang tibuok kong kasing-kasing. Nagsaad nga andam ako magpasakit tungod kanimo. Aron pagalagad kanimo ning kinabuhi. Tungod kanimo higugmaon ko ang akong isig kataw. Sama sa akong kaugalingon. Nangamuyo ako kanimo matamis na Jesus. Tabangi ako sa akong mga gikinahanglan. Aron among madangat ang himaya, uban ni Maria, Jose ug sa mga angeles. Amen. Itanya sa batang Hesus sa Praga.
Ginoo, kaluyan mo kami. Hesus Kristo, kaluyan mo kami. Ginoo, dunggon mo kami. Hesus Kristo, patalimugan mo kami. Diyos nga amahan nga langit, Kaluyan mo kami. Diyos nga anak, manunubo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos nga Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. O katingalahang batang Jesus. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, Dios sa langit ug sa yuta. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, kansang gugma way kinutuban. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, umari ka sa yuta aron ipakita ang dalan sa langit. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, tuburan sa himaya. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, mainantuson ug mahigugmaong uyaman. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, sinugdan sa kalinaw ug kahupayan. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, paglaom sa katawhan. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, nagdilaab sa gugma. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, mahigugmaon sa kangayan o kamatuuran. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, maghatag sa tanang grasya. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, magtutudlo sa maayong kagawian. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, hari sa tanang kasingkasan. Kaluyan mo kami. O balaang batang Jesus, Diyos nung magbubuhat sa mga katingalahan. Kaluyan mo kami. Kaluyi kami, Jesus ko. Patalimugi kami, Ginoo. Sa tanang sala, O Jesus, luwasa kami. sa hinanali nga kamatayon, O Jesus, luwasa kami. sa liti ug hangin, O Jesus, luwasa kami. sa lunok ug sa mga peste, O Jesus, luwasa kami. sa pagkawala sa pagtuo kanimo, O Jesus, luwasa kami. sa walay katapusang kalayo sa impyerno, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong pagkatao, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong pagbunyag, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong santos nga kinabuhi, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong kasakitan, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong kamatayon, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong pagkabanhaw, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong pagsaka sa langit, O Jesus, luwasa kami. tungod sa imong hingpit nga gugma, O Jesus, luwasa kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalimugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluyi kami, Ginoo. Jesus, dungga kami. Jesus, patalimugi kami. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang magalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na napasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kalautan. Magampo kita. O Diyos ng Kristos, kahibulong ang bata. Aniya kami nagalungod at tubangan ng imong santos nga larawan. Naghangin nga imong pagalingugan kining among pag-ampo kanimo. Kansang lingkod nga kasing-kasing miguwaton kanamo. Kanimo ang ihatag ug pananaw sa mga buta. Nag-ayo sa mga samlahon. Ang mga bungol nakadungog ug ang mga amang nakasulti. Ikaw nga nagbanhaw sa mga minatay. Kagai naghangyo kami kanimo. Sa mga grasya nga angay kanamo. Tungod sa panundan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Santa Maria, inahan ni Jesus ug among usab nga inahan. Hinumdumi ang among mga gikinahanglan. At ubangan sa Santissima Trinidad. Pagampo sa pagpasalamat sa mga grasya nga nadawat sa batang Jesus. Nagpakatuyod ato sa tubangan sa imong santos uyamot nga larawan. O labi na lang doon nga batang Jesus. Aron sa paghalad kanimo sa among mainiton nga pagpasalamat. Sa mga bendisyon nga imong gihatag kanamo.
Sa kanunay ako magaday sa imong walay ginutuban nga kaluoy. Og magakumpisal ako nga ikaw ra gayon ang among Ginoo. Among mananabang ug among manlilipon. Busa ang among tibuok nga pagsalig, ibutang ko kanimo. Sa tanang dapit among isangyaw sa makusog ang imong kaluoy o kaayo. Aron ang imong dakong gugma, ang imong bantog nga mga buhat, nga imong gihimo pinaagi ning milagrosong larawan. Elhon sa tanan, ang among pagdebosyon sa imong santos nga pagkabata, magadugang sa kanunay sa mga kasing-kasing, nga nakasinati sa imong panabang, pag makanunayon ka namo sa pagpakita, sa among walay huno nga utang kabubuton, sa imong santos uyamot nga pagkabata, nga pagadaygon nga himayaon sa kanunay. Amen. Sa matag adlaw namo o sa among mga kahago tutuloy ang buhat namo o wala ang Hesus sa langit doon mong inahan, masaligon na mo itugyan, ang among kabanayan, o wala ang Hesus. Rosaryo sa mga samad sa atong Ginoong Hesukristo sa kaluoy. Diyos ko ako kaayo ang ako nga tanan. Ikaw ako nga tanan, itugot nga ako imo sa tanan. Ang akong mga samad mualin sa inyong mga samad. Ang akong mga samad mutabon sa inyong kasaypanan. Ang nagpasidungog kanila makabaton og matuod nga kahibalo. Bahin ni Hesukristo. Mabuhi si Jesus. O Jesus, Dios nung manunubos, kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Dios nga santos, Dios nga makagagahom, Dios nga walay katapusan, kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Pasayloa, kaluy kami Jesus ko. Sulod sa mga peligro, tabuni kami sa imong bilinhon dugo. Amen. Dios nga amahan, maluoy ka. Tungod sa dugo ni Hesukristo imong bugtong anak, maluoy ka kanamo, kanimo nangaliya kami. Amen. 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 Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Diyos nga amahan nga walay kinutuban, ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Hesukristo. Aron pagkayo sa among mga kalag. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo o kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko
ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Diyos nga amahan nga walay kinutuban, ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Hesukristo. Aron pag-ayo sa among mga kalag. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug kaluoy. Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Diyos nga amahan nga walay kinutuban, ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Aron Hesukristo. pag-ayo sa among mga kalag. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Diyos nga amahan nga walay kinutuban, ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Hesukristo. Aron pag-ayo sa among mga kalag. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod sa kaluoy. panungdan sa imong mga sama. Jesus ko ang imong pasaylo ug Tungod kaluoy. sa panungdan sa imong mga sama. Diyos nga amahan nga walay kinutuban, ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Aron Hesukristo. pag-ayo sa among mga kalag. Diyos nga amahan nga walay kinutuban, ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Hesukristo. Aron pag-ayo sa among mga kalag. Diyos nga amahan nga walay kinutuban,
Ihalad namo kanimo ang mga samad sa among Ginoong Hesus aron pag-ayo sa among mga kalag. Orasyon pag-ampu alang sa samad sa abaga. O mahigugmaong mayamot nga Hesus nga mapailubon kaayo nga kordero sa Dios. Ako nga sa pagkabos nga makasasala, nagyuko ug nagmahal sa imong santos o yamot nga samad sa imong abaga. Nga mipas-an sa mabugat nga krus ug milapsid sa imong unod. O mipadayag sa imong pangamukog. O mihatag kanimo labing dakong kasakit. Kaysa bisan unsang samara sa imong lawas. Naghalad ako kanimo masulog o yamot na Hesus. Nagadayag ako kanimo na nimong kayuhan o himaya. O nagpasalamat ako kanimo tungod sa kabugat sa imong krus. Nga imo akong kaluy-an pasayloon mo ang akong mga sala. Mortal o binyal o imo akong agapon ngadto sa langit. Suway sa dalan sa imong krus sinaot paunta. Mag-ampu kita. O Ginoo, mituwa ko na higugma ako nagadayeg ako kanimo. Nga nangayo ako pasaylo alang yadtong mga tao wala mo tuo, daig ulaom ug mahigugma kanimo. O Santos na Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nagadayeg ako naghalad ako sa labing bililhong lawas. Dugo kalag ug pagkadiyos sa akong Ginoong Jesucristo, nga anaan sa tanang tabernakulo sa kalibutan. Alam sa kapasayloan sa mga paglapas, pagyay-hilay ug kawalay pagtagad. Nagapasubo kaniya pinaagi sa walay kinutuban nga paayo. Sa iyang labing santos nga kasing-kasing, o sa pugi nga kasing-kasing ni Maria. Ako nagapangayo kanimo sa pagkadani sa mga makasasala. Kalag ni Kristo santo sa ako. Lawas ni Kristo luwas sa ako. Dugo ni Kristo hugda ako. Tubig sa gilid ni Kristo hugasi ako. Kasakit ni Kristo liguna ako. O mahayo nga Hesus patalingugi ako. Sa sulod sa imong kasandan nagua ako. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Sa mapintas nga kaaway panalitli ako. Tatakna sa akong kamatayon kaugago. O paduula ako kanimo aron iuban ako sa imong mga santos. Magadayeg ako kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O akong Diyos, akong mahigugmaong Amahan. Digawat ko uban sa gugma o pasalamat ang imong Diyos nung Senyo sa panalip. Ang imong pagka-Diyos nilogok sa akong lawas o kalag, hangtod sa kahangturan. Nagayok ko ako uban ang mapausanong pagpasalamat, o nagahalad ako sa akong alawong nga gugma, o pagkamaunong nganha kanimo. Akong mahigugmaong Amahan, nangayuko ako kanimo. Panagildi ako nga ako minahal sa kinabuhi. Niining espesyal nga sisyo, o nagasaad ako sa akong kinabuhi. Diha sa pag-alagad kanimo hangtod sa kahangturan. Gigugma ko ikaw minahal nga Amahan. O payon ko ikaw minahal nga Amahan. Nagahalad ako kanimo sa lawas, dugo kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak. Aron sa pagbayad sa mga kasalanan sa kalibutan, o alang sa kaluwasan sa imong mga anak. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Diyos namo sa kaloy, ikaw ang among Amahan. Magbubuhat manunod
amin. Namatay si Heso Kristo dito sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasulong nga dako. Jesus maloy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salakit doon kanamo, dili na mangusap kami. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with the strength and thy power. Come with thy own gentle wind. Sa makaw sa pa, balaan dalay ko ng Diyos naman. Salamat tayo sa imong dakong gugma ka namo. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Salamat sa gasa sa mayong panglawas ng imong gihatag ka namo sa kanunay sa matagal labisan pamanluyo sa among pagpakasalan diha kanimo. Pasaylo kami sa among mga kakulangan ug kasalanan diha kanimo, ilabi na sa among mga sala nga mortal. Ubinyan sa lang tawhanon sa lang espirituhanon. Sa lang nga tinuyuan naman ug sa lang nga mga tinaguan nga diha mo'y maghatag ka namo og kasakit sa among mga pagpaningkamot sa paglawig ni nining kalibutan. Ako na nga muyo sa tihakan ni mo nining mga paghalat pagampo alang sa mahangin ng Birheng Maria. Tuban ng Ginang Kristo, nginaut po ang tamahal nga ina. Tabangi kami tungga kina mo mga pag-ampog dadaan ato si mong Diyos nung anak ng Ginong Hesus. Alang kang ato ni the third baker, Ama. Tabangin taon kami tungga kina mo mga pag-ampog. Tagan mo siya extension. Sayang kinabuhi. Dalahin taon siya pagbalik sa among panimalay nga kumpleto kami. Dihakan ni mo nga kami magmalaw tayo. Among malabanan kini nga mga pagsulay. Diha sa mga buhas sa dautan ka na sayo ako, Ama. Dili ka gayon maghatag ka na among kasakit. Kung dili ang mga buhat sa dautan mo yung maghatag og kasakit, busa na nga mo yung dihakan ni mo. Alam daging taon, si Clarissa Bikir nga yung inahan nga unta. Makasabot siya, simbot ni mo ipasabot nga unta. Masalbar pa ang among anak ng sentong dito. Imo siyang pabalik kung dili sa mong panimalay nga kumplito. Miyam, tagay kami kaliko sa tanan ng mga pagsulay o tinasyon. Ligo na kami nga tanan nga among mga pagpaningkamot. Masubay kayo diha sa imong kabubuton ug imo kami kahimutan. Amahan, mapasalamaton usab ako sa imong mga kanak-anak nga bisan pa man sa among mga kakulangan diha kanimo. Ana ikaw gihapon nagasot na bisan pa man sa tanan nga mga tentasyon ug mga pagsulay. Nagapadayon gyapon diha kanimo nga kami makaalaga diha kanimo nga bisan pa man sa among huna-huna wala mo gayud kami pasagdi. Ana gihapon ikaw nagauban ka namo. Ana gihapon ikaw nagapanalipod ka namo batok sa tanan nga mga dautan. Ana ikaw nagagiya kanamo ug salamat nini nga tanan. Bisan pa man sa among mga kakulangan diha kanimo. Ligo na kami sa kanunay langit nga mahangop. Tagay kami sa among mga kinahanglan. Nga mga financial nga among kinahanglan langit nga naman. Sa among pagplastar sa among mga pagpaningkamot. Ingon man usab sa akong paglakaw abroad, Ama. Ako sa mga diha kanimo. Uban ni ako sa akong mga pagpaningkamot nga kiningaw nga misyon. Magmalaw tayo na uban diha kanimo. Kay dili na ko mabuhat ang tanan nga imong mga pagtawag kanako. Kung walang imong mga proteksyon o bendisyon o gift kanako.
pamilya ug sa imong mga katawo. Ilabi na nining amo ang lugar nga among gipuy-an. Diha ang San Pedro Pulungsod. Nga diin siya ang amo ang giya. Siya ang amo ang gabay nga kami mo naghiusaw uban diha kanimo nga may samo usab kani diha kaniya nga makiglaban bisan pa man sa mga tentasyon sa mga buhat sa dauta. Kung na doon naman kami nga wala malitok sa mong tagsa-tagsa ka mga baba ama, nakasunod sa mga nagkasing-kasing. Ikaw na gihapon ang nagahatag ka na mo, nini nga tanan na kumitugan diya ka na uban ni mahalin ng Birheng Maria. Amen. Sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ngayong hapon, sa ulanan. Ngayong hapon, nawahi ko. Kaya nagboto ko sa wasin ng maundan. Ang sarili mo ang masamong day. Kaletra ka ito ti ay. Pamaro na sa ospital. Nasa ospital. Kaya naman to, kakuan mo, dugay-dugay naman to.